So kaniri nga adlaw day no is padulong day mi pauli sa mong bukid ani. Samtang nagbiyahe mi ani day no kay nakakita mi sa daplin sa karsada day nga nay namaligya og breadfruit. Mo nang hapit mi day og nipalit mi. Kay lagi day talag sa ora kay ni sa tanan nga makita nimo. Ug lamisa day kay ni sa tanan day no samot ang imuhang latikan ba. Ug taud-taud na sad ko wala ka kaon ani sa mo ang bukid. Mo na pagkakita jud nako day no nga naa siya sa daplin sa karsada day nakaritil day is ning urong jud mi kay lagi mo palit ko. Ug sayo pa day kani sa buntag no den ang tindira ani isa ko apang gipukaw please lang. Ug siguro sa day no ang mga nakailaan ni Dino is katurang nakapuyo sa bukid. So kamera siguro ang lamian ani Dino o kamera ganahan mo kaon ani. Kay lagi day mo jud nimo madadali nga snack dito sa bukid ba. Kay daghang kay kamputahe nga maluto nimo hani ang breadfruit. Pero ang pinakalami jud ani nga lutoon nimo Dino kay imuha siyang latikan ba. So anyway pag-abot na mo sa mambalay Dino is ako adin siyang giluto kay lagi day kung ako pa siyang pagmaan Dino is mahinog siya ba. Muna ako lang siyang giugasan Dino kay lagi abog po kay siya ba kay lagi daplin manggo sa karsada. Pag humagugas day is ako na siyang gipanitan Dino ug ako ang gi-slice. Og gikuhaan na din ako ni siya subok Dino pero ang uban magud ani Dino kung magluto sila Dino is dili na kuhaan og subok. Pero ako day ako na siyang gikuha og subok Dino kay gahi man pud gud kay na ang subok please lang. Og iniwi Dino unsa day ngalan aniha sa inyong lugar. Kay sa among lugar man gud Dino is amo gud siya Bisaya nga ngalan. Pero dili na nako siya pwede banggiton diri Dino day kay lagi day magka-violation ko. Ambutan ka sa inyong lugar Dino kung unsay ngalan aniha sa inyo sa Bisaya. Og kani sa day breadfruit Dino day katalag sara kay ni siya so sa isa ka tuig is kay sara siguro ni siya mutunga please lang. Muna pag makakita bitaw ko ani Dino day is mupalit jud ko day sa way pagkaduha ba. Kay mao jud ni isa nga paborito kay nako sa bukid. Ug mao pud ni isa nga pagkaon Dino day nga di jud nako siya pwede kalimtan ba. Ug ambot lang ka Dino kung mangaon baka pud mo ani ug nakaila baka pud mo ani nga pagkaon. Kay sa una man gud Dino grabe ni siya kadaghan nga pagkaon ba. Pero karon bitaw no is maglisod na kaday kung asa ka makapalit ani. Ay kumbaga day baday bulawa na kay ni sa tanan karon. Ug anyway day mo ready to ako i-share sa inyo Dino ug dire na day ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching mo nang bye mo ay.